Ang Department of Public Works and Highways Central Visayas may desider nga pamutlon ang nahibiling mga depektusong acacia tree sa National Highway sa siyudad sa Naga inig gabii. Bisan pa man kung walay klase kagahapon, nagpabiling huot ang trapiko nga nasinati sa mga pasahero ug motorista kinsa nagagikan ug nagpadung sa habagatang bahin sa Sugbo. Moabot og 2 kilometros ang linya sa mga sakyanan gikan sa Tinaan hangtod sa eskina sa Uling sa siyudad sa Naga. Aron malikayan ang trapiko karong adlaw, ang pagpamutol sugda na sa alas 9 sa gabii ug mulungtad hangtod alas 3 sa kadlawon ug mang-adlaw sa Barangay Langtad ug Inuburan. Samtang giandam na sa Provincial Environment and Natural Resources Office ang mga seedlings nga gamiton sa paghulip sa 7 ka acacia trees. Ang mga local government units sa siyudad sa Carcar, Naga ug San Fernando ang motanom sa maong mga seedlings kun diin sa usa ka kahoy nga putlon. 100 ka seedlings ang ilang itanom.